Mukabat sa 145 ka mga miyembro sa More Islamic Liberation Front ang mitahan sa gobyerno sa Pilipinas kagahapon dito sa Sultan Kudarat, Maguindanao. Ang mga MILF fighters mi-turn over sab sa ilang 75 ka mga armas ngadto sa Independent Decommissioning Body. Si MILF Chief Negotiator Muhaghir Iqbal kinsa mitambong sa kalihukan niingon nga kasagaran sa mga MILF members nga mitahan mga veterano sa all-out war sa panahon ni kanhi Presidente Joseph Estrada ni adtong 2000. Mato ni Iqbal nga naglisod og kabot og desisyon ang MILF kalabot sa decommissioning sa grupo apan mato niya nga gibuhat kini nila alang sa kalinaw. Sa seremonya kagahapon, si President Benigno Aquino III mibutyag nga nalipay siya sa maong kalambuan bisan pa man nga wala pa mapasar ang draft sa Bangsamoro Basic Law. Matod sa Presidente nga ang pagtugyan sa mga miyembro sa MILF sa ilang mga armas nagpakita og pagsalig og kooperasyon nila sa gobyerno. Apan gibutyag niini nga alaot lang tungod kay dunay ubang mampabalaod nga gustong hunungon ang Bangsamoro Basic Law. Apan bisan pa man nanawagan ang Presidente sa tanan nga suklian ang pagsalig sa MILF fighters. Matod ni Presidential Communications Operations Office Head Erminio Coloma Jr. nga ang mga armas ibutang sa usa ka storage hangtod nga mahimo na kining walay pulos.